kani siya nga partial gamit kay ni kung ikaw naga-vlog ka, mas mapa-improve pag yun nimo imuhang mga video ani. Nara guys, tanaw guys, microphone kani inyong nadungog karon kana muna siya sa cellphone pa na siya. Ang palit na ko ani 1.3. So pag abri nimo kani day unang pakita. Ano siya pouch day guys. Ang iyahang clip duha na kabuok clip. Pwede rin mo iana dire guys oh. Manual. Iana siguro ni guys oh. Type C yahan charger guys. Yahang 10 bugnaw ang imuhang madungog. Gwapo kay sudlanan guys oh. Type C gid siya guys. Type C. So mao ni siya inigabri nimo guys oh. Muni naong niya. Microphone duha. Nya isa ka receiver. Karon gitistingan na nato guys. Sa inyong nadungog, muni siya noise cancellation. I-off na ko ang noise cancellation. So kani guys, naka-off na ang ato ang noise cancellation. So kung inyong nadungog, mas daghan na inyong nadungog, di na pareha ganiha. Nga murag sa kuha ra jud tingog inyohang nadungog. Testingan nato ni sa gawas kung unsa jud kalayo ang iyahang kaya abuton pila ka metros. So mo ni guys, gitestingan na nako. Karon naka-on ang noise cancellation ani. Nako karon sa gawas. Ang inaperto boy. Silingan ni namo guys nagbago daog kuan. Kani guys, naka-off na ato ang noise cancellation. Hoy. Silingan ni namo guys Nagtrabaho siya sa CR. So tapad ramig balay guys. Sunod na pud natong testingan kung unsa kalayo ang kaya niya abuton. So karon guys, giun na natong noise cancellation. Testingan nato unsa sa kalayo. So madungog pa ko ninyo diri guys. Nagbaktas ko. So kani mga 20 pila gini ka metros kani ha 10 nandiran juice metros. So nako sa mga diri mga 20 meter guys. Muni kalayo ang 20 meter. So magbaktas pa jud ko. Tanaw na to unsa jud ko kalayo gid taman ani. May pud ning matestingan jud kung unsa gini siya, kung ganahan ba jud ka mo ikaw guys o gusto nimo munindot ang imong quality. Mas maayo nga mag-imbest jud kag mga kuan imong bisag inaani lang microphone. Diri nadungog pa ko ninyo guys, medyo layo naman ko guys. Nadungog pa ko ninyo guys. Medyo layo na jud ko sa cellphone guys, magpadol ko guys. So karon na adlaw guys kay Domingo. Muni naka-vlog ko og plaster. Domingo manggod. So kani inani gini diri agad guys. Mingaw gid ni. Pero og nay mga gipang trabaho muna saba siya. So kani guys, naka-on na pod ato ang noise cancellation. Testingan nato kung unsa kalayo tama na buton na ni. So inani guys, karon wa na may nadungog nga mga tingog sa hangin. Naka-on naman gud yang noise cancellation.
O kani guys, klaro pagyapon akong tingog kani guys. Ay baktas pa jud ko. Kami diri guys, bago pa gid mi nabalis diri Kani ging kanal diri kaning nasa kilid. Bago ra ni nakanalan pod. So, palayo pa ko guys. So diri guys, medyo layo naman jud ko guys. Dungog paghapon eh. Nana ko diri dapitas kuan guys oh. Tinatumyang kanal. Sa baktas na po ko paingon dira guys. Kani guys, kung nagahimo kag content, mas maayo gyud nga mo invest jud kani guys. Aron mas nindot ang imuhang kuan ba? Imuhang mga video kung madungog gyud imong istorya. So, mora to guys. Daghang salamat sa paghuman guys.